morning guys. So it's 4:48 in the morning. Waiting na ta sa atong isa kauban padulong na ta og mati. Napata diri sa Kanto Jerome nagulat sa iya. A few moments later. Idol, mana na itong gila to? Tara! Mga kauban. Madayaw na adlaw sa inyong tanan. So, balik na sa kita, Tumas TV. Muna yung mga kauban karon na diri sa Mako. So, balikan na mo among isa ka kauban kay nabilin sa sobra mi na abot mi diri sa unahan sa Mabini. Yo. Guys, mga pisa ta. Tara. Itlog. Lito na ang lineup. 5 na may kabo. Diri may mahaw. Guys, pauwi na mi. Tumo na yung mga kauban. Welcome to Mati. So nata diri karon sa Tulog Dinosaur. Ha? Mindanao look. Mindanao look. Ah, gwapo kayo ang look, no? Ay, biasa. Tanaw na to diri kay para overlooking diri dapita. Okay. Mo na ang sleeping dinosaur. Tugay na siya na sleeping pero karon antod karon tulog lang gyapon. Kasi ang view, mawalag problema. Sa Harris Point. O kata-kata karon. Yo kayo, ginaayon na yung motor. Let's go. Harris Point. So muna akong mga kauban, no.
Sige lang taga-isulay dani. Kaya ako ang plate number na tagak na. Okay, pasulod na ta. Tara, let's go! So, manawang team guys. 5 rami niya dayon. Sa kaunon. Hanggang gayog sunflower guys oh. Taas-taas pod. So, mana ni ang entrance guys. So, mana yung restaurant. Welcome to Harris Point. Ma'am, BP ko ang Lagi. Oh, si Adam. Dali makapabipi. Taas no? Oh, before tamo sulod, mag-sign sa daw tag pangalan. Katong na yung mga pangalan, pwede na daw mag-sign. Katong wala pa nabunyagan. Dirito na mo. Ari sa ilahang bar guys, mo ni ang view. So, nice no? Overlooking rin siya. Sa Harris Point, bar. Sob na ka. Sa katas-taas. Kapag yung mga bato diri guys, so mga aquarium. Nice. Guys. So guys, welcome to Harris Point. Medyo taas lang atong baktas pero sulit sa mga nakakita. Grabe. Gwapo kayo ang view. Rakag nasa kuan. Rakag nasa dapik. Kita gini mo ang tanan. Ito may nagsampay kanina. Baba. Ilahagi apon to. So, saka mata. Ayo. Ayan mga pirata. Kita na ko. So katong mga gusto magbakasyon diri sa Mati, hapit mo og Harris Point. Naka-package tanan kung sa inyo ang gusto. Ma-unwind juga. Bapo juga yun. Sa una, binabuhat pa na to. Wala pa na human. Okay, diri guys, tanawa. Mukhaong ka ang gawas. Mga idol, mo ni atong si Quati Express. May mangga, may hot chocolate. So kani ma'am, unsa man ni siya ma'am? Tumaya. Partner jud kayo. Mga idol. Tanawa si Adam, gani dili mo tindog karon. Tindog na. Ano si Adam, mo ni tagiya sa Double A. Shout out Double A na sa Panabok. Kung kinsa tong mga gusto magpayo og motor, diri. Kay shout out po ko kay February 14 TV, taga Digos, kay Insyong TV.
Inay ha. Mga idol. Team So, 51. ano kaya ang ato ang panihod to? So, ato ang na-order. So, mo ni. Okay kayo. Tumas ka ni. So kauban na to karon diri si Ma'am Doneta Ribuyas. Siya ang kuan diri karon. Siya ang manager diri sa Harris Point. So ato ang pangutan gamay kung unsa ato ang mga pwede makuha diri sa ilahang resort, restaurant and bar. In future resort. Si Ma'am Doneta. Ma'am, basing na kay gusto i-shout out Shoutout lang ko sa taga Kati Marco or taga Marco Polo Davao. sa tanang mga associate. Pila ta ato no? Yes. Pila may ato, shout out lang sa mga tanang mga associates. So ma'am, mangutan na lang ko. Actually makita naman ako nga ora nindot jud kayo no, naka-package deal na gid imuhang kuan, imuhang view. So mangutan na lang ko ma'am. Unsa may naka-unique diri sa Harris Point? Nganong kailangan mo adto ang tao diri? Well, by the way, everyone, Harris Point is same as future Jack Ridge, kumbaga. So, this is the first alfresco dining here in Mati. Wala po kayong ibang makikita na ganitong setup. At alfresco dining, it's an outdoor dining wherein you can enjoy your food here, enjoy the good service, yeah, well, best food and good service with the best ambience or scenery of Mati. You can take a look 180 degree of Mati area. Yes, actually approve ko ano kay makita na to ang mga kuan diri is ikan og Marco Polo, so expect kita og kuan mga good service. So ma'am, mangutan na lang kung unsay mga best seller diri nga ma-offer ninyo pwede sa mga guests. Well, here at Harris Point, sikat dito po sa amin yung Sikwati Express. Sikwati Express, it's a combination of fresh mango, puto maya, and also the native hot chocolate. It's 100% pure tablia or cacao. Siguro mas lami suyupon kung buntag no, kanang init pa, lami kayo. So paggabi lami jud kayo pare sa ambience. Actually, I can say na anytime kasi dito area namin malamig. So, bugno siya. Best punto hapon na dito kasi sir, Mati, muulan pero dali-dali mo uga ang yuta manang maati. So, bisan og init siya pero ang hampas sa hangin ba kay tugnaw gyapon. So, karon init kayo pero ang hampas maka fresh yun kayo. So, best ang Sikwati jud anytime. So unsa may mga napatay mga rooms diri ma'am na halimbawa na guest na from outside Davao na gusto mag-bakasyon diri sa Mati, diri sa Harris Point. Unsa napatay ma-offer diri? How much? Yes po, actually, especially mga friends of the family, ni Mr. Harry or relatives, they had already checked in here. We have a room, accommodation, aircon room, we have a pool, and then we have sauna. And Wow. for that, it's a package of 5,000 but it's negotiable. Depende po yan sa arrangement. Good for how many person ma'am? Good for 2 to 3 persons yung free for sa room, and then Okay. with breakfast na po yan. Free breakfast na. Good for 3 yapon. Yes po, 3. Good for 3. Okay. 5,000 pesos worth it guys. Worth it na kayo overnight. Tapos We have the dining hall, we have the veranda, we have the bar. natay bar, natay pwede sa mag-video okay. Yes, and of course, we will provide you a waiter Yes, or butler napay kumbaga. butler. Well, the butler will start check-in time at 2 to 10 p.m. Okay. Isa pa guys, dili ta magmay sa ato ang mga food because ang ato ang kusinero diri is from Marco Polo Hotel. Ato ang manager gikan og Marco Polo Hotel. Expect gwapo nga service jud. So wala to nasulti na ni ma'am ang mga amenities pati ang iyang room package. Ma'am, unsa man Manila pag adto diri sa Mati? If ever na mo kuan sila from Davao to Mati. Well, going here at Harris Point, it's very accessible enough because ang Harris Point, kilid lang siya sa National Road. Dili siya sudlunon jud kaayo. So, pasaka siya pero dili nung gina-expect nga pasulod jud sa kilid-kilid nga paano yung magbagnotan. Well, kung na may private vehicle, that's good. But kung nag-commute lang po mo, van or bus will do. And then, sa may Puhada Bay na yung mga nag-park dara nga mga bao-bao, nga mga sakyanan or mga habal-habal na sakyanan. Barato lang, pasaka diri nasa 20 pesos lang. From, sa baba, from Puhada Bay gikan. Or Puhada Bay. from Mati nga terminal,
mugasto lang og 40 pesos kung grupo. Pero kung ikaw lang, isa lang, individual lang ang nag-grabe pa doon rin, ikan sa Mati, cost lang 100 sa bao-bao. Pero mas makalas kung grupo, 40 pesos lang. So yun guys, affordable kayo ang ato ang kuan paadto diri sa Mati no. So dili jud sa ingon nga kanang ingana gud sa kamahal. So barato lang dili para sa uban lugar nga medyo singlon sa og dako. Tapos ang ato ang food is barato lang food. Unsay pinaka seller nimo diri? Well, actually, sir, tanan. Tanan. Kasi as per taga Matinians po dito, by the time that they are going to check the menu, makaingon sila nga, mura ra kayo. Knowing nga layo ra kayo sa downtown, layo ang purchasing process, pero mura lang jud mi. And, well, ang ma-amaze sila is ang ribeye steak na mo, worth of 350 lang. The best ang ribeye steak. Ribeye, oo. Mm-hmm. So nakita bitaw na ako kanina sa menu. Okay kayo, barato kayo lang ang ribeye. Nahalad man. Shout out kay Chef Jason. Chef Jason. Executive Chef. Nakasuroy na jud ko diri sa imong area. So magpaabot mi unya. So si Ma'am Doneta, si Ma'am Ruby. Shout out. So mo na ang tagiya si Ma'am Ruby. Ma'am, salamat kayo sa imong kuan, sa imong oras. Well, we are looking forward, guys, or we would like to invite everyone to please, if ever mag-explore mo sa Mati, do not forget to visit us. It's a twist, Manggod. Kay here at Mati, nag-mark na Manggod ang beaches or beach resort. Then try outdoor dining dito sa top of the mountain. Why not? So pangita ninyo. Tara, Arat na! arat na.